Sa atong unang pagbasa, ang hari nga nganlag Sapan or Safan nagbuhat og mga buhat nga para niya maayo kay nagsunod man siya sa binuhatan sa ilang mga katigulangan niya, kay mao may binuhatan sa katigulangan, maayo ni kana bang gitawag natog naandan niya. Sige lang sila buhat ato hangtod nga naa sila nakit-an nga basahon nga sinulat tingali tos mga unang mga propeta nga pulong sugo sa Ginoo. Pagbasa na gyud ni Sapan, iyang nakita nga murag gibadlong siya og iyang na suta nga ang gibuhat day sa iyang katigulangan sayop. Mao tong iyang gigisi ang iyang biste isip pagbasol, paghinulsol nga iyang gitigom ang tanang tao ngadto sa templo og iyang gisultihan nga sayop kayo ta, ato na ning sundon ang gisulti sa Ginoo. Lingiyay mong tupad ing na sakto ang imong tanang gibuhat. Ingna ko, no? Kay naarabay uban nato, ato yung i-insist kay maoy naandan, kay mao ni ang gibuhat sa atong katigulangan, i-insist gina nato. Unya di ay ito, nahimo na di tang mini nga propeta. Kay nga naman, ang mini nga propeta mailhan sa iyang binuhatan. Kung ang iyang binuhatan gani wa mohaom sa gustos Ginoo, dili na siya tinuod nga propeta. Mini sama nang musangyaw ka nga kanang utang kolektahon gyud na kay ang utang dapat bayaran. Unsa man na, sakto na o dili? Daghan man gyud nato, uy, uy, kolektahan na oy, og di mo bayad ikiha, total naman tay balaod ana. Unsa man, sakto na dili? Di ra ba maningog ay? Nga nagiklaro gyud na ni Kristo. Sa Old Testament giingon sa na didto, buhata ngadto sa uban ang imong gusto nga ilang buhaton nganha nimo. Kung wa kay kwarta niya, sigihan kag paningil, malipay ka. Ha? Unya kung wa kay kwarta nya di jud ka paninglan, malipay ka. O di ayaw paningil. Mo nang niingon si Kristo, kung pag-abutan ni Kristo kay iya namang gihatagan og hingpit nga kahulugan ang balaod, niingon na gid siya, pagpahula mo, unya ayaw na mo paningil og bayad. Ana. Kay kahibaw man si Kristo nga kung magsige ta ning paninglanay sa utang, kani manggong dautan nga buhat musangko sad sa dautan nga sitwasyon. Sama na magsikag paningil sa utang, ang resulta do na gyoy kadaot nga mahitabo sa inyong relasyon, di na mo magtagdanay, mag-away, usahay pa gani magpinatyanay. Nga na dili maayo ba ang sangkuan mo na ang buhat gyud maoy mo determine kung kita tinuod batang tao nga tarong or tao nga dautan. Sama ana karong gi propose nato, mga bright man kay na sila nga ato mga lawmakers. Ang ilang gi-propose sa Congress, divorce. Divorce bill gi-approve sa majority sa atong mga lawmakers. Unsa man na sila, mini o tinuod nga mga propeta? Hinaot unta kitang mga Filipinos makasabot ta ba? Ang baruganan sa simbahan, hinuon naman sa pipila ka mga pari, pipila ka mga obispo, pipila ka mga madre nga pabor anang divorce. Pero dili kay na sila daghan, mga mini pud na sila. Ang ato yung simbahan, ang baruganan, di gyud maayo ang divorce. Unsa may atong gi-propose o gi-practice og mao sa nay ato karong present nga set up sa atong family code, ang declaration of nullity or legal separation. Dili ang pagguba sa marriage, kung dili i-declare nga wa gyoy marriage nga nahitabo. kay dunay mga impediments. Pasabot, ang ato rang bungkagon nga panagtipon kanang wa gyoy kasal, way sacramental marriage. Pero naa gyoy sacramental, kay valid siya sacramentally, ato lang nang himuan og legal separation haron dili ma daot ang physical nga aspect, pero ang spiritual wa maguba, no, di ba? Mao na atong solusyon. Haom kayo na sa atong konstitusyon, kay nga atong konstitusyon is pro God, pro God. Nya nga atong mga lawmakers, usahay di na nila balihon ang pro God nga prinsipyo, adto sila sa legal ragyod, legal and physical. Nya unsa may resulta kung mag-divorce? Nalipay na ang asawa kay wa na siya banang buangon, no? Lipay, ha? Oy, pangutan ah. Moingon na siya, "Yes, divorced na gyud ko, panuway dako." Unya ang inyong anak, unsa may isulti? Ang inyong anak ba nga nahimo adto, unsa may isulti? Lipay? Sige, huna-huna ah. Nya, inighuman nimo divorce, unsa may imong buhaton? Ngitag lain. Nya karon iabot na ang bag-o. Unya kay ang batasan pupariha ra man sa dadtong una. Unsa naman sa imong buhaton? Divorce na sad. Nya nanasan mo'y anak nga nahimo. Lipay na ka nga naka-divorce na kag kaduha? Lipay pa ka? Oy, mag-anam og ka-dry ang imong kaugalingon kay moingon ka, "I'm a failure in my love life, in my family life. Failure ko." Nya ang sunod, sa puto na kay kastanan. Mangandoy kag partner, wa nay mo punit nimo kay sa puto na kay kag naong. Di mag self-pity na ka. Amo na na ni crisis pa gyud ang imong working atmosphere kay sa puto na kay kas imong workplace. Ang imo sa mga kauban dito magsige na sa glibak nimo, "Animal ay, animal ay." Awa na, wa na kay maayong relasyon hasta sa imong mga parente, wa na sad kauyo nimo kay gatakli-takli lagi in taon kag bana or asawa. Ah, magdepresyon dayon ka. Nya katong imong mga anak nga nanagko na sad nga wa say klarong mama ug papa, unsa say kahigibati ato? Sa puton sa kaitos tanan, magpa-attract to kay kuwang sa atensyon, magpangita og atensyon. Mao na mo apil ana mga fraternities, sororities nga maghimog mga milagro dihas kadalanan, mamusil ana mga tao, mangawat, magdinunggabay. Nya unsa may ilang nahatag sa katilingban? Mauni atong tan-awon. Ikaw niya kanang declaration of nullity, Father, imo mangyapon ng buwagon, at least, why marriage nga nahitabo? Giprove nato na kining maong marriage, dili ni tinuod, invalid ni. Nya unsa may kasagarang rason? Psychological incapacity to make a clear consent. Wa pa siya sa maayong psychological situation ni adtong pagkasal nila kay lagi mabdos siya. No, 18, 19 edad na mabdos, wa tuyo kay gatinukhangay og ang uyab. Unya napugos og pakasal kay mauwaw man nga magbusyad ang tiyan, way bana. Ang laki sad napugos ag pakasal kay nauwaw og nahadlok sa kaliwat o ginikanan sa babae nga isog kaayo. Ana. Mao na yung mga psychological defects nga makapa-invalid sa kaminyoon. Pasabot ba sa atong mga decisions, labi na gyud aning mga dagkong decisions nga mo involve og kinabuhi sa tao og relasyon, sundo nato ang Ginoo. Mo to si Safan, pagka amgo niya, iyag yung gibag-o ang iyang desisyon isip hari. Naot unta ang ato mga leaders sa atong nasod magbag-o unta sa ilang desisyon. Kana bang makaamgo ta nga sayop din ni atong desisyon, wa din ni mahaom sa Ginoo. Wa pa gyud mahaom sa konstitusyon. Mao na maglalos, maglalis na ron na sila, pero kay lagi inig votation, mudaog man dayon ang majority. Kay unsa man ang atong, unsa to'y tawag anang mudaog ang majority, mao'y majority wins? Unsa to'y tawag ana? Parliamentary procedure ba to na? Unsa to'y tawag ana nga desisyon? Oh, ana, dili man ta authoritarian nga ang desisyon sa usa mo'y sundon sa tanan, pareha na mga taga North Korea, unsa pa nang uban diha nga mga nasod, nga dili ba, sige ana, kana ganing democratic di ay democratic. Ang demokrasya kay ang tingog mas kadaghanan maoy sundon. Mao na mudaog yun ig tingog sa kadaghanan. Bahala na na diha, ay, ato lang ning suwayan. Total, kita na lang sa wa mag-implement ani. O lagi, kita na lay wa mag-implement, pero pangutan asad ang nag-implement, unsa may ilang kahimtang karon in terms of relationship and in relation to peace and happiness in the heart of persons? Kumusta man sila? Taas kayo ang ilang rate sa depression o suicide. Oh, na siya. Hilingay mong tupad. Ingna, kumusta man imong heart ron? Wa ka magdepresyon? Ingna. Wa ka ma-stress? Oh, ana. Kay naiuban diha, nindot kay mga naong, nindot kaayog mga sakyanan, nindot kay mga balay, pero sus, di nakatug. Sigig inom og tambal kay di nakatug. May paning way sakyanan, way balay, way hapit kaon, hagok pa nga nagdaguok ang tiyan. Oh, kanang na naghigda di sidewalk, anang na naglingkod, anang na ang mga squatter, kanang nagtarpulin-tarpulin lang ang ilang mga bongbong, ilang atop. Dali kay na makatuog oy. Lingkod lang na gamay, hagok na na kay wa ginay kabalaka, pero kaning ni ang dagko kay mga balay kasagaran ana mga kuan, ratulon, mga warrior. No, labi na gina mag-anam kadako imong balay, makadako sad imong worry. Kani bita din ni atong simbahan, kani atong simbahan ba? Nya natin na imo kumbinto. Natong kumbinto. Moingon dahil ko sa kasagaran is mga pari nga akong ingnon, "Kamulay puli din ni padre." Sa, "Uy, di ko di kadako gastuhanan ano." Sus, lisura sa danang imong gibuhat, di kadako sa danang gastuhanan. Eh. Worry kay sila ana. Kamo na worry mo? Na worry mo aning atong dako nga kumbinto? O nalipay? Wa man gani ko ma-worry nga dako pa kay tag bayrono na. Nga naman, tungod kay misalig ko ninyo nga mamalit ra gyud mog slots. Nga naagi mo palit og slot. Ang pinakanindot nga buhat nga haob kay pagtulunas Ginoo, kana gyung moingon ta, "Love your neighbor as yourself." Higugmaa ang imong isig katawo samas imong kaugalingon. Ngano man, the more nga atong higugmaon ang atong isig katawo, kanang imong gihigugma mobawas gyud na nimo. Og dili man tanan, majority ana mobawas gyud naghigugma. Kabantay mo? Nya kanang imong kaugalingon og imo nang higugmaon, di man na mobawas og higugma nimo kay mao man na imong kaugalingon. Unsa may ibawas ana? Demand for more. Kining atong self magsige nig demand, demand. Gusto ko ani, gusto ko ani, imong ihatag, gusto pa gyud ko ani, imong hatagan, gusto pa gyud ko ani. Mas stress ka if you love yourself, not your neighbors. Pero imong neighbor, imong higugmaon, palit kag slot. Pila ni kalibo ang magampo, apil kas pagampo dinhi. Di naa dayon kay kumpara sa kumbinto, naa dayon kay San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG. Kinsa man nato'y wa manginahanglag Daily Abundant Graces? Kitang tanan oy, "Ginoo, ilikay ko sa kadautan, Ginoo, ayuha ko sa akong sakit karon, Ginoo, mulampos unta ni akong kuan." Mao man na ang Daily Abundant Graces. Nya ihatag na sa mga tao nga mopalit og slot sa SBF DAG. 500 pesos ra gid na siya. Asa man ka mga ambisyon nga duna kay daily abundant graces, adto Swertres. Swertres kay para makadaog ka. Oy, galabi ang pildi kaysa daog. Asa man ka mangitag daily abundant graces, mangurakot ka kay daghan kay kag kwarta. Oy, masakpan ka, patay ka. Nya wa pa jud kay kalinaw, sige kag pangurakot. Muna daghan kay kag kwarta, mura ka gayaka sa kwarta, pero ang imong kasing-kasing empty, empty. Oh, di ba? Ikaduha, gusto kag healing and deliverance, kay galisod na kag katog, galisod na ka og dawat anang imong sitwasyon, painful kayo, palit og MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance. 1,000 ra gyud na siya na nakay healing and deliverance. 1,000 pesos. Di mo palit ana. Gasto gani ka dito tag 10,000, tag 5,000, tag 20,000 para lang pag check up lang nimo. Kanang check up pa lang daan ba mo adto kag ospital, kanang mga laboratory, labi nag maapil na ng MRI, unsa pa na diha. Oy, sus, dako na kay gasto, check up ra na. Pero dinhi palit lang kag slot, healing and deliverance. Cancer patient man ko, Father, palit og slot. Nawa, di ba ang stage 2 mo stage 4 na? Mo stage 4. Inkaw niya, "Father, wa di ko ma-healed." Pero tinuod gitong imong pagpalit, mahibong ka nga di jud ka mabalaka nga ni stage 4 na ka. Wa gyud kay kabalaka, naa nimo ang kalinaw og kalipay. Mao lagi na ingon si Jesus, dili na sa physical aspect ang atong binuhatan or ang atong kaayuhan maila, naa sa atong buhat. Relax na kay ka, malipayon kay ka, malinawon kay ka, you are already healed. Pero wa kay sakit, pero ratulon kay kastanan, muingon dayon ka, "Ngano man nga kapoy akong lawas, inig check up wa man ko'y depekto, normal man tanan, anong di man ko katog, nganong maglisod man ko ginhawa, pero inig check up normal man tanan?" Oh, di ba? "Ngano magsige man nig sakit akong likod, di man ko hapit ka barog, inig check up gamay ra man kay depekto, ngano man ni?" Oy, ang resulta na, wa ka ni palit og slot, wa kay healing and deliverance. Testingi lagi. Ah, kamo no, di jud mo motuo. Ang tinud-anay, mga igsoon, kana bang ang atong gugma para na sa community, labi na gyud para sa simbahan, para sa mga kabos, para sa mga dinaog-daog, para sa mga labing ubos. Kung kana na gani mo'y atong tagaan og gugma og pagpaambit sa atong grasya, there is healing, holistic healing, divine healing in ourselves. Una, sa atong tubag sa Salmo, niingon kita diri nga, unsa man? "O Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong mga kasuguan. Kay ang sugo sa Ginoo dili ang sugo sa tao, mo'y maghatag natog tinuod nga kaayuhan ug kaluwasan." Kining atong nasod nga karon gi daog-daog, gibiay-biay, mura na lang tagi kataw-an sa taga China, ay, di na ta kasud ngadto anang atong sayngan anang barko diyang gubaon, di na ta ka-resupply kay gibantayan na, mura na lang tag mga piso nga kupugan sa agila. Di ni masulbad pinaagig armas, di ni masulbad gani pinaagig legal matters gyud nga kanang atong ipamugos ang atong kunuhayng balaod, kay duna sad sila dito'y legal nga baruganan. Unsa may makasulbad ani? Diyos nong pamaagi, gugma, pagsabot-sabot, pagpaubos, ang pagpakita nga nahigugma sad ta ni anang mga tawhana, ang ato mga silingan nga nasod ato sang gihigugma. Kana mo'y saktong buhaton aron mobaw sad sila higugma nato, kay kon ang kasuko ug ang atong pagsigig condemn nila mo'y atong ipasa, magsigi sa na sila kasuko og condemn nato. Kay matod pa ni Kristo ug matod sa mga propeta ug matod sa mga apostoles, Kung unsay atong gitanom, mao ra say atong anihon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, sugod karon, tamnan tikag gugma. Ingna. Sugod karon, tamnan tikag gugma. Nya moingon sa na imong tupad, "Patyon ko ng gugma ha." Asag di lang, sige lang yung tanom, madugay tubo ang gina. Na say mamatay imong gitanom. Sige lang tanom. Di jud ka maalkansi, mutubo ra gyud na sooner or later. Makaani gyud ka gugma. So kamong mga asawa, tamni gugma ng inyong mga bana. Muani jud kag gugma. Bisan pagkatong iyang kabit, tamni gugma. Muani jud kag gugma. Naay na problema kay karon nga mga ginikanan, magsigig text nako, "Pader, unsaon ko ni akong mga anak, din a maminaw nako, din a gani mutahod nako, dali pa jud kaayong masuko kung akong badlongon aning ilang kaadik aning cellphone, kaning computer, masuko na gyud, wa nay klarong oras sa pagkatug." Ako dayong giingnan, "Kadaghan ba aning imong gipangsulti, kapoy paminawon. Usa ra gyud solusyon, tamni og gugma. Higugma ana ang imong anak." Mao ra gyud na. Mubalos ra gyud na sooner or later. Ayaw pagsigyaw-yaw, higugmaa. Ing kaunsa, ingon sa kaunsa man paghigugma nako, mao na nay mangutana na kas Ginoo. Kada nimo ampo, "Ginoo, tudloi ako sa dalan sa imong kasuguan." Kay ang sugo sa Ginoo, gugma. Mao gyud number one. Mao bitaw na kaning akong isigig promote dinhi, kanang gi-practice na Moscow VG nga among grupo: ampo, alagad, antos. Ana yun, triple A. Ampo, pangayuas Ginoo, "Lord, unsaon nako pag-alagad kining mga buangon akong kaubas balay?" Mingon din Ginoo, "Unaha usag antos. Ayaw pagsigyaw-yaw." O, mao na ampo, alagad, antos. O, sige lang jud ang nagbuhat. Ang Ginoo na mo pahiluna sa tanan. Kay if God is with us, nothing is against us.